Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 24 hangtod sa 25. Ang giingon dinhi: tungod kay niini nga paglaom naluwas kita. Karon ang paglaom nga makita dili paglaom, kay kinsa man ang maglaom alang sa butang nga iyang nakita. Apan kung maglaom kita alang sa butang nga wala nato makita, maghulat kita alang niini nga adunay pagpailob. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita mga kaigsuunan. Gipasabot ni Pablo niini nga kapitulo ang mga kahimayaan sa atong pagsagop diha sa panimalay sa Dios. Gisagop kita niya ingon nga iyang mga anak kung kita tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Nakadawat kita sa tanang panalangin sa mga benepisyo ingon nga mga anak sa atong Dios. Ug maampingon gayud kaayong gilatag ni Pablo ang iyang argumento niini nga bahin sa iyang sulat, ug ang tanang mga pulong mga kaigsuunan mahinungdanon gayud kaayo sa nga tanan. For example, sa verse 15 and 16, gipasabot ni Pablo ang pinakaunod mahitungod sa atong pagsagop sa panimalay sa Dios. Romans 8:15 and 16 ang giingon dinhi, tungod kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab sa kahadlok. Apan nakadawat kamo sa espiritu sa pagsagop, ingon nga mga anak, nga pinaagi kaniya mutawag kita og Aba, Amahan. Ang espiritu nagsaksi uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Dayon sa bersikulo 17 mga kaigsuunan, gilarawan ni Pablo ang bunga niini nga panalangin, kita mga manununod. Romans 8:17 gipasabot kana ni Pablo, pero adunay usa ka isyu nga kinahanglan natong masabtan. Mga manununod kita sa mga bahandi sa Dios, apan wala pa nato madawat ang kinatibuk-an sa atong gipanunod. In fact, ang mga anak sa Dios kinahanglan gayong makasinati sa mga kalisod niining kalibutana, sa mga si Kristo nakasinati og kalisod. Ang iyang mga igsuon kinahanglan gayod nga makasinati usab og kalisod. So wala nagsaad ang Kristyanismo og hayahay nga kinabuhi niining kalibutana. Mo kini atong gipasabot ni adtong mga miaging simana. Ang giingon sa verse 17, kung tinuod gayod nga nag-antos kita kauban niya, aron kita mahimaya usab kauban niya. And then ang sunod nga mga tulo ka mga bersikulo parihong nagsugod sa 4 or tungod kay, ug ang matag bersikulo nagpasabot sa atong inheritance sa kahimayaan nga ana-ana apan wala pa at the same time. So it is a logical consequence. Ang giingon sa verse 18 mga kaigsuunan, ang atong kamulong kuno nga mga pag-antos dili gayud ikatandi sa kahimayaan nga nagpaabot kanato. And then sa verse 19, ang tanang kabuhatan nagpaabot alang niini nga mahimayaon nga bahandi nga madawat sa mga katawhan sa Ginoo. And then sa verse 20 gipasabot ni Pablo nga ang tanang kabuhatan nagpaabot tungod kay nahimo kining ilalom sa
Mga pag-antos usab sama sa nasinatian sa mga katawhan gumikan kay gitunglo kini sa Dios, pero dili kini ang final nga disenyo sa atong Ginoo. O kini nga bersikulo nagtapos niini nga mga pulong nga in hope, adunay paglaom. Romans 8:21 ang giingon dinhi nga ang kabuhatan mismo mapahiling kawas gikan sa pagkagapos niini ngadto sa pagdunot ug makabaton og kagawasan sa himaya sa mga anak sa Dios. And then gisumpay ni Pablo sa verse 22 and 23 nga mao ang atong pamalandong niadtong miaging semana. Ang giingon dinhi kay nasayod kita nga ang tibuok kabuhatan dugay rang nag-agulo sama sa mga kasakit sa pagpanganak hangtod karon, ug dili lang ang kabuhatan kundili kita mismo nga adunay mga unang bunga sa espiritu nag-agulo sa kinasuluran samtang mahinamon kitang nagpaabot sa pagsagop isip mga anak ang pagtubos sa atong mga lawas. So, parihong ang kabuhatan ug ang mga katawhan nagpaabot gayod nga adunay paghinam-hinam niini nga paglaom. Ug mao kini ang atong buhi nga paglaom nga gipasabot sa atong teksto karon sa verse 24 and 25. Ug kini nga mga bersikulo once again nagsugod sa pulong nga for or because or tungod kay. Karon sa mga mahilig sa King James Version of the Bible, kinahanglan ninyong masayran nga dili kaayo klaro ang translation sa King James Version sa verse 24. Kaya ang giingon sa King James, for we are saved by hope. Nga kung ato kanang i-translate sa Bisaya, mugawas nga naluwas kita pinaagi sa paglaom. Mga kaigsuunan, wala kita naluwas pinaagi sa paglaom. Naluwas kita pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang instrumento nga nadawat nato ang kaluwasan. Kinahanglan nga mahimo kitang tataw niini. Naluwas kita pinaagi sa dugo nga giula ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo nga mao ang nagtabon sa tanan natong mga kasalanan. Kung ikaw tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, si Kristo mao ang sinugdanan ug katapusan sa atong kaluwasan. Naluwas kita niadtong nakasabot kita nga kita makasasala gayod at ubangan sa Ginoo, hugaw kaayo ilalom sa iyang tunglo ug kapungot, ug nga guilty gayod kaayo kita atubangan sa Ginoo. Apa nakita nato ang kamatayon ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong ingon nga atong bugtong nga paglaom. So ang pagtuo mao ang instrumento nga atong nadawat ang tanang benepisyo sa dugo ni Kristo nga iyang giula didto sa cross ug sa iyang pagkamatarong nga gisulob nga ri kanato niadtong mituo kita sa atong Ginoong Hesukristo, niadtong ato siyang gigakos gayod sa tiunay gayod kinatibuk-an gayod ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. So I am not saying that the King James translation is wrong, but it is a little bit confusing. Ang insakto nga pagka-translate kining niya sa New American Standard Bible. Gumikan kay ang giingon dinhi, for in hope we have been saved. So wala kita naluwas pinaagi sa paglaom, kundili naluwas kita diha sa paglaom. You see the difference? Ang paglaom wala kini nag-imply nga mao kini ang instrumento nga nadawat nato ang kaluwasan, kundi ang paglaom mga kaigsuunan mao kini ang atong kondisyon ingon nga mga niluwas nga katawhan sa Dios. Aduna na kitay buhi nga paglaom. Niadtong ang balaang espiritu gibanhaw niya ang atong patay nga kalag pinaagi sa grasya nga atong nadawat pinaagi sa pagtuo, gibutang usab niya sa atong mga kasing-kasing kining buhi nga paglaom. Paglaom kini nga pwedeng maluya ug pwedeng mauyog, apan paglaom kini nga ginalig-on kanunay pinaagi sa pulong sa Ginoo. We have been saved. Sa grammar mga kaigsuunan ang tawag niini aorist tense nga nagpasabot nga naluwas na kita kaniadto niadtong mituo kita kang Kristo ug kini nga kaluwasan nagpadayon hangtod karon ug magpadayon kini hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ang paglaom? Ang paglaom alang kang Apostol Pablo nagapunting kini sa umaabot nato nga gihulat.
Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa, mudangat na kita sa unang punto, ang kinaiyahan sa paglaom. Unsa may kahulugan mga kaigsuunan sa paglaom or mulaom kita? Ang paglaom nagpasabot kini nga anaa kita sa taliwala sa sitwasyon nga murag wala na gyud paglaom. Kay kung anaa kita sa hayahay nga kahimtang, unsa pa may atong lauman? So, ang paglaom applicable lamang kini kung kita anaa sa kahimtang nga murag wala na gyud paglaom, mga kaigsuunan. Ug kung nasabta nato ang kalisod sa atong kahimtang, mahimong buhi gayod ang atong paglaom. Kay muingon man ta nga, the best is yet to come. So ang mga magtotoo dili ma-frustrated sa iyang nakita ug sa iyang nasinatian nga mga pag-antos ug mga kasakit niining kalibutana, gumikan kay nasayod siya nga ang temporaryo nga mga pag-antos naghatag og dalan or agianan alang sa kahimayaan sa umaabot. Ang paglaom applicable lamang gayud kana sa umaabot, mga kaigsuunan. Gumikan kay dili man nato lauman or tinguhaon ang butang nga ato nang nabatunan. So, kung wala pa kini nato nabatunan, kung anaa pa kini sa Dios ug wa pa nato madawat, mahimong valid kini nga paglaom. Romans chapter 8 verse 24 and 25 sa atong teksto, tungod kay niini nga paglaom naluwas kita. Karon ang paglaom nga makita dili paglaom. Kay kinsa man ang maglaom alang sa butang nga iyang nakita, apan kung maglaom kita alang sa butang nga wala nato makita, maghulat kita alang niini nga adunay pagpailob. Sa laktod nga pagkaistorya, mga kaigsuunan, kung nadawat na nimo ang kinatibuk-an nimong kaluwasan, unsa pa may imong lauman? Ang kamatuuran mao kini, ang nadawat nimo nga kaluwasan igsuon karon, down payment pa na, down payment. Kay nakasinati pa man kita og kalisod niining kalibutana, apektado paghihapon kita sa mga struggles niining kalibutana. Tinuod nga luwas na ikaw karon kung ikaw tinuod nga magtutuo kang Hesukristo. Apan ang panalangin nga imong nadawat karon, down payment pa lang kana, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Diha kaniya man usab sa pagadungog ninyo sa pulong sa kamatuuran ang ebanghelyo sa inyong kaluwasan ug sa dihang mituo kamo kaniya gisilyuhan kamo sa gisaad nga balaang espiritu nga mao ang garantiya sa atong kabilin nga napanunod hangtod nga makuha nato ang pagkabato niini alang sa pagdayig sa iyang kahimayaan. So down payment ang mga blessings nga atong na-enjoy karon. Atong gilauman ang kinatibuk-an pagayod niini sa pagbalik na sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Romans chapter 5 verse 5 nagtudlo kanato nga kini nga paglaom dili gayod mo dismaya kanato. Ang balaang espiritu nga nagpuyo dinhi kanato karon mao ang naghatag kanato og kasiguraduhan nga atong madawat ang kinatibuk-an sa atong gilauman. Niadtong nahimo kitang magtotoo, ato nagayod nga gilauman nga madawat nato sa umaabot ang kinatibuk-an ug final nga pagpahiling kawas gikan sa sala, gikan sa pag-antos, gikan sa mga balatian ug gikan sa pisikal nga kamatayon niining kalibutana. Now, kung nadawat na nato ang kinatibuk-an niining mga butanga nga atong gihisgutan, ay dili na kita sapayan pang mulaom. Gumikan kay mulaom lamang kita alang sa mga butang nga wa pa nato mabatuni, alang sa mga butang sa umaabot. In other words, dili gayud kita maka-expect nga masinatian nato ang realidad, kinatibuk-an nga realidad sa atong glorification, kundili lauman nato kini. Apan, sanglit nga ang paglaom sa magtutuo, nakabasi man sa saad sa Ginoo, ang completion, ang kinatibuk-an sa iyang kaluwasan sigurado gayod kaysa sa makita niya sa iyang mga mata karon. And because of this future hope, ang giingon sa Titus chapter 2 verse 13, ang atong attitude sa kamulong nga panahon kinahanglan gayod nga expectant kita. Adunay expectation. Ang giingon sa Titus 2:13, nagtan-aw alang sa bulahan nga paglaom ug sa pagpakita sa himaya sa atong bantugang Dios ug manluluwas si Kristo Jesus.
So kung ikaw nagkinabuhi nga adunay paglaom alang sa umaabot, imposible gayod nga ang mga butang sa kamulong nga panahon makasamok-samok kanimo or makalitag kanimo. So niini nga bahin gitudlo gayod ni Pablo kanato nga kung matintal kita nga ma-discouraged or maguol gayod kayo gumikan sa mga pag-antos ug sa kahimtang nato nining kalibutana, ang giingon ni Pablo, tutok sa paglaom. Tan-aw sa atong buhi nga Dios ug sa iyang buhi nga saad. Kinahanglan gayod nga atong iampo kanunay nga ang paglaom nga anaa sa atong kinasuluran mahimong buhi or aktibo sa tanang higayon. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 18, nga ang mga mata sa inyong mga kasing-kasing nalamdagan aron masayran ninyo kung unsa ang paglaom diin gitawag niya kamo, unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong kabilin nga mapanunod diha sa mga balaan. So when everything is going to be difficult, look up. Do not fix your eyes on your present circumstances. Ikaduhang punto, ang pundasyon sa paglaom. Unsa man ang gibarugan sa atong paglaom? Una mga kaigsunan, ang atong paglaom nagbarog sa walay kausaban nga saad sa Dios. Titus chapter 1 verse 2 ang giingon dinhi, diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan nga gisaad sa Dios nga dili gayod mamakak sa wala pa magsugod ang kapanahunan. So ang atong paglaom nagbarog sa saad sa Ginoo. Ang paglaom usab nato nagbarog sa atong relasyon sa Dios, ingon nga atong amahan nga nahigugma kanato ug nagatiman kanato ug nagprovide sa tanan natong gikinahanglan. Ang paglaom usab nagbarog sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang pulong. Gumikan kay imposible gayod alang sa Dios nga mamakak. Matinud-anon siya nga nagsaad ug iya gayod kining pagabuhaton. Ug ang atong paglaom mga kaigsuonan nagbarog sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, nga iyang giula ang iyang dugo aron mahugasan ang atong mga kasalanan ug ang iyang pagkamatarong gisulob nga ri kanato nga mga magtutuo kaniya o gihatagan kita niya og walay katapusang kalinaw. Unsa pa? Ang atong paglaom nagbarog sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, mao kadto ang resibo nga milampo siya sa iyang misyon. Ug nga gidawat gayud sa amahan ang iyang halad alang sa atong kasalanan. Sama sa mabasa nato sa 1 Peter chapter 1 verse 21 ang giingon dinhi, si kinsa nga pinaagi kaniya ang mga magtutuo sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay ug naghatag kaniya og himaya, busa ang inyong pagtuo ug paglaom anaa sa Dios. Unsa pa? Ang atong paglaom nagbarog usab sa pagpangaliupo ni Kristo alang kanato. Nangaliupo si Kristo at ubangan sa iyang amahan alang sa tanang mga magtutuo. Ang giingon sa Hebrews chapter 6 verse 19 and 20. Aduna kitay ingon niini nga sigurado gayod og lig-on nga angkla sa kalag. Usa ka paglaom nga musulod sa kinasulurang dapit likod sa kortina. Diin si Kristo naguna, ingon nga una alang kanato, sanglit nahimo man siyang labawng pari, sumala sa pagkapari ni Melkisedek. So si Kristo ang labawng pari nga nangaliupo alang sa iyang mga katawhan at ubangan sa Dios. And sometimes, ang atong paglaom nakaangkla usab sa atong mga kasinatian sa nangagi. Sama sa reasoning or argumento sa asawa ni Manoah. Gumikan kay si Manoah na hadlok gayud kaayo nga pagapatyon sila sa Dios, kay nagpakita man ang Dios kanila ug dunay pagtuo nga kung makita nato ang dagway sa Dios automatic kitang mamatay. So nahadlok gayud kaayo si Manoah. Apan ang iyang asawa nangatarungan, ang iyang giingon kung buot pa unta kitang patyon sa Dios, wala unta niya dawata ang atong halad nga sinunog ug halad nga lugas. Wala unta niya gipakita kanato kining tanan nga mga butang o makig-istorya man kanato karon nga susama niini. So gigamit sa asawa ni Manoah ang iyang reasoning base sa kasinatian nila. Ug mao katoy naghatag nila og paglaom nga dili gayud sila mamatay. So ang usa ka magtutuo mo reason out usab nga
Kung dili pa unta kita buot nga luwason sa Ginoo, dili unta kita niya kumbinsihon mahitungod sa atong sala, ug dili unta niya ipaila-ila kanato ang iyang anak nga si Jesus, ug wala unta niya ipasabot kanato ang iyang mensahe mahitungod sa iyang gugma ug kaluoy ug sakripisyo didto sa cross alang sa mga makasasala nga susama kanato. So aduna siya ingon niini nga reasoning mga kaigsuonan. And finally, ang paglaom nato nagbarog sa pakigsaad sa Ginoo diha sa iyang grasya. Ug ang pakigsaad sa Ginoo naglangkob kini sa mga gasa niya, sa mga saad sa Amahan, sa pagpangaliyupo sa iyang anak nga si Hesukristo, ug sa pagpanglihok sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. In other words, ang atong paglaom dili gayod matarog mga kaigsunan, dili gayod magunob. Mudangat kita sa ikatulong punto, ang ministeryo sa paglaom. Naluwas kita diha sa paglaom. Wala kita naluwas pinaagi sa paglaom, kundili naluwas kita diha sa paglaom. Nga kita gipahiling kawas na sa Ginoo gikan sa atong mga salaod, gikan sa eternal death, pinaagi sa atong pagdawat, sa panalangin sa kaluwasan gikan kang Kristo, ug sa atong pagbubo sa atong tanang paglaom diha kang Kristo. Now, kung kita maluwas diha sa paglaom, buti pasabot, ipreserbar kita sa Ginoo. Iya kitang isustain taliwala sa mga kakuyaw ug peligro ug mga pagsulay ug mga pag-antos ni ining kalibutana. Ang paglaom mao ang naghatag kanato og kaabtik ug kaikag nga atong buhaton ang atong mga duty sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang paglaom mao ang nagpreserbar kanato nga dili kita ma-discouraged, dili kita mabugnaw. Ang paglaom usab mao ang naghatag kanato og paghupay samtang giatubang nato ang atong kamulong nga mga pag-antos. So dili kita ma-depressed mga kaigsuonan. Ang paglaom usab mao ang naghatag kanato og kadaugan batok sa tanang mga pagtintal ug pagsulay. Ug ang paglaom mao ang nagtudlo kanato nga mututok gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang paglaom usab mao ang naghatag kanato og kalinaw diha sa takna sa atong kamatayon. Aduna kitay kalinaw nga human nga atong iginhawa ang katapusan natong ginhawa, makita nato ang atong manluluwas nawong sa nawong. Ang paglaom mao ang nagluwas kanato gikan sa despair. Ang paglaom usab mao ang nagbantay sa atong kasing-kasing nga dili kita mo rebuilde batok sa Dios, kay nasabtan man nato nga ang atong kamulong nga mga pag-antos gidisenyo kana sa Ginoo aron kita musalig kaniya, aron mahimong buhi gayod ang atong paglaom. Ug ang paglaom usab mga kaigsunan mao kini ang nagbantay kanato nga dili kita mutalikod sa atong Ginoo. So gikan sa tanang mga dautan at many times ug sa daghang mga pamaagi, giluwas kita sa Ginoo niini nga paglaom. Ug ang paglaom posible gayud nga mabatunan kung ang ebanghelyo kanunay ginawali, kung ang good news of salvation kanunay ginawali. So, mo gani hinungdan nganong nagwali kita dinhi sa kahanginan in order to proclaim the hope of eternal life sa tanang mga makasasala nga nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay paghinulsol sa ilang mga sala. Ang paglaom mao ang naghatag kanato og pagpailob sa atong pagsinati sa atong kamulong nga kahimtang. Patience of hope in our Lord Jesus Christ. Kung mas lig-on ang atong paglaom, mas duna kitay dako kaayong pagpailob ug mas lig-on ang atong pagbarog alang kang Kristo niining kalibutana. Ang kaluwasan mga kaigsuonan naglangkob kini sa pagpili sa Dios kanato sa nangagi, ug naglangkob usab kini sa pagtawag sa Ginoo kanato sa kamulong nga panahon ug sa iyang paghimo kanatong balaan sa kamulong nga panahon. Ug ang kaluwasan naglangkob usab kini sa kining gitawag og glorification. Paghimaya kanato nga atong madawat sa kinatibuk-an gayod sa umaabot. Gipili kita alang sa kaluwasan sa atong Dios Amahan. Gitubos kita pinaagi sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, ug gihinluan kita o gibalaan kita
pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu, and we shall be glorified by the cooperation and as the joint work of the whole of the divine persons in the Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Nasayod kita nga kung mamatay kita, langit gayod ang atong kapadulngan kung ikaw tinuod nga magtutuo kang Kristo. Nasayod kita nga pagaayuhon sa Ginoo ang tanang kabuhatan. Nasayod kita nga dili gayod pakiyason sa Dios ang iyang saad nga iyang gibungat na diha sa iyang pulong. Pero sa kamulong nga panahon, mga kaigsuunan, nakasinati pa kita og kasakit, mga pag-antos, na discourage kita at times, mao nga sayon ra gayud kaayo alang kanato nga mawad-an og pagpailob. Apan dili lamang ang paglaom ug pagpailob ang nagpahimong posible alang sa usa ka Kristohanon nga mupadayon gayod, muantos gayod sa kamulong nga mga pag-antos ug mga kasakit niining kalibutana. Adunay gipasabot si Pablo sa verse 26 nga mo'y atong pamalandong karong sunod semana mahitungod sa pagpanglihok sa balaang espiritu nga mao ang nagalig-on kanato taliwala sa atong mga kasinatian. Ang giingon sa Romans 8:26, maingon man usab ang espiritu nagatabang kanato sa atong kahuyangon. Tungod kay wala kita masayod kung unsa ang atong iampo sumala sa kinahanglan natong iampo, apan ang espiritu mismo ang nangaliyupo alang kanato nga adunay pag-agulo nga lawom ra kaayo alang sa mga pulong. So usa ka importante gayud kaayo nga kabahin sa buluhaton sa balaang espiritu mao ang pag-sustain kanato, pag-sustenar kanato taliwala sa mga pag-antos. Ang balaang espiritu mao ang nangaliyupo alang kanato samtang nasinatian nato ang mga pagsulay niining kalibutana. In other words, ang balaang espiritu ang nagtabang kanato nga kita mupadayon gayod hangtod sa katapusan. Anaa kita taliwala sa dako kayong gubat, batok sa sala, batok ang Satanas ug batok sa kalibutan, pero confident kita nga ang kadaugan naangko na ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Nadawat na nato ang down payment sa atong kaluwasan ug madawat gayod nato kini sa kinatibuk-an gayod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Now, higala kung ikaw wala pa diha kang Kristo, unsa may paglaom nga anaa kanimo? Unsa may paglaom human sa imong kamatayon? Kinsa ang mulaban kanimo atubangan sa Dios Amahan? Higala ang kuna nga ikaw makasasala gayod. Wala kay katakos nga luwason ang imong kaugalingon, nga limpyuhan nimo ang imong kaugalingon sa imong mga sala. No, salig lamang kang Kristo, dangup kang Kristo. Tuuhi nga ang iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo igo na alang sa pagpapa sa tanan nimong mga sala ug salig sa iyang pagkamataro nga igasulob kanimo kung ikaw mutuo lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw na og langan-langan pa, buhata kini karon dayon samtang aduna pay higayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Oh, come to the Savior, He mightily calls, to save by His power divine. Come anchor your soul in the haven of rest, and say, my beloved is mine. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.